against the light o garing lon. Nen. Kami ada si Dunya. Oh, yan. Nahiling nga na ba? Kasama na yo. Oh, di ba katrabaho si Manit ang hiling uya ho. Si Santi sa trabaho ini. Si Santi. Perentahan baga digdi aho tangan ini mah. Yan ang kato si Sar. Sudah dapog ni Mamay. Yan ang kato ending. Gayon na. May gaaging truck. Ayan na. Ipintrahan sa mga bakal na garuluwas para doon magtakla. Like, sarong ni, takla na. Kada yan yung pang tos-tos.